Let's get ready to rumble! Ladies and gentlemen, on the red corner, Suyax Paquito! 20 pounds, 100 kilos, 1,000 losers! And the blue corner, Money! Oh! £10! Itlog pa lang yan! 10 pounds! 20 losers! Win! Go! Musukol gini ka! Musukol po ka! Okay! Bahalang mga matay! Basta way itlog ay! Understood? Yes, butod! Nagkasawalo ko na! Ikaw juga sa konsip liwin dyan ron! Kanya ha? Hatra kayo mo! Huwag pa kayo kumingog pipe! Bugaya po na naripoy! Nakulataon na kayo ko mo! Wala ka bitaw ron! Kasi ikaw kulataan ron! Ready! Ready! Box! Apa sih naik kuda? Kumplan hidup. Gusto jadi kamu tilaw sa kawang round na ako sa. Sorry. Sorry lagi hapon. Pagkani, pagpantay na sunod na. Sorry, Rip! Pagtanaw lagi mo! Doon ay bunong na ko ka! Palayo na siguro ko anay! Pasing madami sa pagka! Yuk, suga lang mga kamot anay! Hindi kayo madawag anak nila ba? Hindi ko mag-away ron! Ayaw, di ma! Tawag ko! Kiwa pa ko nataga! Itaingon nga tawag ka! Wala! Wala ni! Wala! Tabla! Binuha mo na yung mga ulit! Usay tabla! Alangan! Nagagulit ko mga duha! Gunit si mong mata! Ayaw, di ma!